good afternoon. So, nakapalit kanina isda. Lusod man inira tawag. Man. Lusod. Pipritohon ko siya. Kita yak taper, kabel taper, king karin. Mama ta. Cara. Marita, walay. Ay, uta. Pamunasi. Hulos ito. Pritong ko siya. Tas niyan, mo ko sa sarsyado. Sarsyado ko siya. Shin. Damo na siya. Pag-away ah. Oh, nabibag daw tayo. Pinala na ako ni isda kay magasto sa tindahan para palit. Oh, nabi marasa kundi. So sigaril, di rin lang mga tatyaw na la. Taw lang po. Ang ibang alibot na isda, turingan, tapos turingan tapos ini, lusod. Tapos may usa pa. Baga siyang turingan. Dak nangalimot ak sa niya ngaran. Baga siyang turingan. Nangalimot ak sa ngaran. Yan kuam madalom dun. Matarahiti. Sing kukuanan ko siya kikilis-kisan ko siya kay kuan. Para pag preto di siya pumilit. Di rin pumilit sa raha. Madali siya maluto. Maiha kasi pag may daan, kaliskis. Maiha. Para madali na siya maluto. Kagabi, tigdala nag-brown out. Paglan gud man pagparapaypay.
Ningangaturog akliwat sa nagkalight. Di nalugodak ningangaturog. Para cellphone na laak. Tagtaod, piyongang ko. Ganto, ningaturog na ako. Pagtuong kulay na siya. Narasa ni Preto. Sa bawlak niya kay nag-request ako ng asawa. Sa shadowong ko siya. Mapunta buwas sumadlaw na. Para kuan ko kung sinampay. Finish.